ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko, kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lang, O Jesus. Ikaw lang, O Diyos, ang ihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko. Kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang, Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa mata igayon, nagtinod-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalagain mo. Ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Ikaw lang, O Diyos, ang gihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko. Kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang, Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa mata igayon, nagtinod-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalagain mo. Ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa mata igayon, nagtinod-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalagain mo. Ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa mata igayon, nagtinod-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalagain mo. Nagtinod-anon ka, lamang kasalanan. Ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Sa tinulang, gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutang kung malayo ka nimo. Busa dili ako, mubiyag ka nimo. Sa tinulang, gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako,
kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon kanatong tanan. Bisang kalibutan, mahanaw sa lamang. Magandang hapon po sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong hapon, mga taga Visayas. Magandang hapon po sa mga taga Luzon. Kita magpasalamat sa atong buhay nga Dios. Niini nga dapat sa kaponon, mga igsoon ko. Kumusta ang tanan? Ako na sayon. Nang matapusa ka na to, karon mga igsoon. Anaa sa kalinaw. Anaa sa kalipay. Kay mao kini ang gusto sa atong Dios nga makita sa atong mga kinabuhi. Mahanaw sa lamang. Welcome ang lahat sa ngalan sa atong buhay nga Dios ug ang tibok pwersa sa kalangitan, ang gahom sa Dios nga mo'y nagahatag kanato ug pagbago, nagahatag kanato ug kinabuhi. Sa ngalan usab sa atong station manager Pastor Gideon Candelario, in charge in Cebu, Sardinia, FM, Shine FM Radio 101.3. Sa ngalan usab sa atong pastors in charge here in Balog, Shine FM, Pastor Sabri Candelario, Shine FM 95.3. Mayong hapon kanatong tanan. Ang kalinaw ug ang grasya magauban kanatong tanan. Nini nga dapit sa kapunan. Welcome ang mga matagusa sa atong mga kinabuhi. Welcome ang matagusa. Atong pag-aampitan karon mga igsoon ang pulong sa atong buhay nga Dios. Ang pulong mo kinabuhi ko. Nagaingon siya sa Mateo 4:4. Ang tao dili mabuhi sa panlaman kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Aging pagsugod mga igsoon, ihatag ka nato ang atong hunahuna ug kasing-kasing sintro gayon sa trono sa atong buhay nga Dios nga mo'y tag-iya sa tanan ug tag-iya sa atong mga kinabuhi. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dios nga mo'y tag-iya sa among mga kinabuhi. Amahan, salamat diini nga dapit sa kapuno. Imo kami gitagaan og kusog, imo kami gitagaan og panahon. Naamo na usab pagkasaluan ang imong mga pulong. Dinhi dining dapita. Amahan, ikaw magauban ka namo. Ang among unang-unang kasing-kasing, amo kining ihatag karon kanimo. Isintro kani o Dios sa imong mga pulong o Dios. Ang among igdulongog
makabati gayon o makasagap gayon sa imong mga polo. Nga mo'y magadigtas sa among mga kinabuhi. Aron kami, o Diyos, makinabuhi nga uyod sa kabubuton. Salamat, Amahan, sa imong kaayo, sa imong gugma nga walay pagluban. Kinigta namong gisalig ug pasalamatan diha lamang sa among Diyos ug among personal nga manluluwas. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen and amen. Maayong hapon diha, Pastor Sabri Candelario. Ingat siya maayong hapon diha, Pastora. Og sa tanang mga viewers, og sa tanang mga viewer o tanang mga sunod sa Shine FM 95.3 Balok sa ating station manager, Pastor Gideon. From Sitio Kaluktugan, Sardinia, Cebu City. May buntag ka na, mayong hapon ka na itong tanang mga igsoon. Amen? Bless watching. Salamat sa Ginoo mga igsoon sa panahon nga gihatag niya kanato karong kahaponon. Okay, may request si Pastor Sabri Candelario, request kong song Power of Love. Okay, try natin to, Pastor. Okay, Pastor Sabri, mao kini ang imong request. Power of Love. Nindot mga igsoon, tungod kay mag-istorya ta karon, maghisgot ta karon mga igsoon kabahin sa gugma. Mao ni atong topic karon mga igsoon, kabahin sa gugma. So, swat ang request ni Pastor Sabri. Salamat, Pastor, sa imong pag-request. Para nga kurang natag-anan nimo ang atong topic karon. Kaya i-topic nato mga igsoon ang gugma nga gikan sa Ginoo. Pwede ra gyud mga igsoon mo request o kanta awit mga langit. Try nato o pag-ingog mga igsoon. Bisan pag-ulang ko ni ini nga mag-operate ini nga station, try lang nato mga igsoon. Welcome, Pastora April Acapulay. Mayong hapon niya, Pastora. O ang uban sa tibok mong pamilya, imong anak o asawa. O sa tanan imong kaubanan karon nga nagarede para ugma.
sa atong nga dakong pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Niini nga maong dapit sa balok Santo Niño. Niini nga simbahan sa atong nga buhi nga Dios. Pagkanindot mga igsoon, ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo mga igsoon, wala gyud pagtupan. Ang gugma sa Ginoo nga agay kadaugan mga igsoon. It is a power. Kaya nga power of love. Sa 5:31 ng hapon. O karon mga igsoon, hapon ini adlaw sa Sabado, no? March 15, 2025. Patong una-una mga igsoon, napakabilis ang panahon. Pero atong ibutang sa atong mga una-una mga igsoon, no? Sumatag adlaw sa atong kinabuhi, sumatag adlaw nga gihatag ug ipuno sa atong Dios para kita padayon, no, makinabuhi. Niini nga nawong sa yuta. Atong ining gamiton mga igsoon para ilhon ang atong buhi nga Dios. Sumatag buhat nato mga igsoon, kanunay natin i-mindset nga mag-glorify nato ang atong buhay nga Dios. Kaya wala kita'y arang mahimo mga igsoon, no? Wala tayo arang mapasalamat kundi maglitong tag mga pinilong-pilong ng mga pasalamat. Kaya mauray man ay atong hatag kaniyo mga igsoon. Ingon man ang atong nga kinabuhi pagsuling diri kaniya. Okay? May mensahe si Pastora April. Mensahe si Pastora April ang kaptura nag-ingon siya. Hello Pastora og sa tanang viewers karon. It's good to hear you and watch you live.
Request song, Dibag-O. Dibag-O mo by MG Flores. Okay, salamat Pastora sa imong mga pag-request ug awit makalangit. Ako sa Pastora nagapasalamat sa itong abuhi nga Dios na gitagaan ko niya nga panahon nga makabisita ni nga ato nga dapit kung asa ako natawo. Mao man ni ako natawhan nga dapit. Pasalamat gid ko sa Ginoo. Ug kani nga akong pag-ari gyud Pastora April, di gini plano. Di na plano kanako. Mao bitaw nga sa diha nga magpaingon na untang ko dire sa hapit na mo abot ang pizza sa flight nga akong pagasakyan paingong Cebu. Daghan gyud mga pagsulay nga ako gipong giduol sa Ginoo. Usa na ang akong kaning right arms. Tungod lagi kay ako ay bakura nga naopera. Salamat sa tunggoy nga Dios. Matod pa nila na mga time nga mingon nga manas. So atong mga panahon na Pastora, imbes nga hapit na mo abot ang flight of pizza sa March 2 nga mao ay flight ko paingon dire, hubag ang ako nga right arms. Mao nga nailungutanan ako igsuon sa pagtuon dito sa Cavite ingon siya nga mulayon ka ba Pastora pag bakasyon pag-adto sa Cebu at Negros nga nakita na mo nga ang iyong arms ay medyo manas. So nito ko akong gitubad ingon ko nga igsuon ako kaning yampo sa Ginoo. Kung ganing kabubuton sa Ginoo nga mudayon gid ko sa akong biyahe sa akong flight sa March 2, ako kaning yampo sa Ginoo nga mawala ni mo pupos ni. So tuod man pagka Domingo, no? Pagka Domingo ng gabi pagka umaga mga igsoon ko, nakita na ako ang akong bukton pareho na sa akong bukton diri sa wala. Nawala ang manas. So, nangamuyo ako sa Ginoo, nagpasalamat nga isa sa mga sign nga gidungog niya nga akong makapag-ako o isa sa mga sign nga iya kong parion. Pero daghan pa rin mga sign, tulo ka sign. Isa pa rin ko nakaingon nga kabubuton yun sa Ginoo ang akong pagbakasyon. No? Ikaduha na sign. Tungod lagi ang akong asawa ay wala pa kaanong trabaho pila naka simana nga wala lagi siya ayo nga trabaho. Unya even nga sa pang budget namin medyo kapos. Pero salamat sa Diyos, ikaw ng akong asawa nga muadto ka, oo naitigit paingon dito, pabalik wala man. So purag di siya mo sugot sa akong pagbiyahe. Kaya wala ko'y ticket, paingon, pabalik. So, nag-ako ako sa Ginoo, wala yung ko, saling na to sa Ginoo. Kung kabubot ang tanan, nga makadayon gid ko, kaya nga akong pag-aligod, diri, o dito sa Cebu ay, makatimban ako ng mga buluhaton. Iya sa atong buhay nga Diyos, pagpasalamat, Thanksgiving at crusade, nga giganap sa Kaluktugan, Sardinia, Cebu. So, ingnan ako akong bana, kung kabubuton sa Ginoo, no, ikaduhan ako, nga paghangyo sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo, na ako'y magamit, pagkuhag ticket. Nya, atong mga adlaw, February 28 na. So, March 2 na, ang gikan ko. Ingon, ang akong ikuhaan, ma'am, mahal na. 3,000 above na. Ang aeroplano, 4,000 up na. So wala talaga akong kapira-pira noon kasi yung asawa ko wala nang ayos na trabaho. So padayon ako sa adlaw ng Sabado mga igsoon ay adlaw sa ako nga pag-evangelism dito nga dapet. Kay maumanay akong gidawat nga buluhaton.
nag-evangelize ako tuwing Sabado, Bible study, sa isa sa mga lugar ng Cavite. Na masabi ta nga, hindi basta-basta nga lugar. No, pero, kung naang Diyos, magkauban ka na to, dili kita mahadlok. So, padayon lang ako pagbuhat niya na uban ang pagmalipayon o kalinaw, nagikan si Ginoo. Pagkagabi mga igsoon, wala ko magtuo nga naagay maabot nga grasya para insakto para makakuha akong ticket pabalik. So, kuha agad ako 3,000 pabalik. Nya, sumubra pa mga igsoon. Ako pa ning gibilin sa akong pamilya aron na po sila magamit. No? Sa Diyos, kung iyagin pagbuot mga igsoon, iyagin plano, naging siya pamaraan. Ato lang, kung sa iyang pamaraan, o sa iyang pagbuot, naata, sunod ta. Ingon mo ko sa Ginoo, nga diligid ka bubuto niya, okay lang, masayang ang 1/8 na flight ko sa March 2, kasi hindi ko na maripan. Sabi ko nga kay Pastor Gideon, Pastor, baka magparipan na lang ako. Pero sabi ng kuwaan ko, hindi na ma'am, kasi pa-flight ka na. So sabi ko, okay lang, kahit masayang yung 1/8, pero kung provision sa Diyos, no, kay wala man akong ticket pabalik, at tingin ko ang asawa ko ayaw papayag. So, sa laptop pa ka istorya, nakakuha ko ng ticket. Ikaduhang sign, dito pa, ang provision sa Diyos. Ikatulong mga Exxon, ato po mga panahon ng mga Exxon, no? Na ang akong lawas, tungod kay, sa treatment ko, 8 kabuwan ang treatment. Simula treatment ko mga Exxon, hindi po ako nag-mings, no? Bilang babae. Atong mga panahon ng mga Exxon, naalala ko ang doktor na nag-ingon ka na ako, Ma'am MC, iwasan mo nga maabot ang buwan ng dalaw bilang babae kasi baka daw mahemorrhage ako. Tungkol po sa in-case ko, kung wala po balo ang uban, ako po ay warrior ng breast cancer. So, grasya sa Diyos, no? Haniya ako karon. Matong panahon, nagapadayon na Diyos, ako pagsalig sa Ginoo, o kalinaw, kalipay, ang ako nagatagamtaman, o ako maghuna-huna o kamalaka, kabahin niya na. Ikatulong mga Exxon, kahit wala na akong ticket, wala naman akong pang-pocket money. Mauna usap na ang ingon sa akong asawa, na akong trabaho, paano naman ang pocket money mo? Hindi man pwede hanggang airport ka lang, siyempre mamasahe ka pa, paingon sa mga lugar na iyong puntahan. Wala akong gibuhat, kundi pag-ampo, paghangyo sa atong buhay nga Diyos, ug ako gigihatag nga sa matag-ampo na ako, iyag yung kabubuton ang matuman, dili ang ako. Kay kung ang ako, mamugos ko, isang wala yun, dili maayo. So niingon ko sa akong pag-ampo, Ginoo, kung imo gikabubuton, na ako'y pang-pocket money. Ug tuod man mga Exxon, ulargan ako ng pagkagabi sa Domingo. Gihatag ang gipangandoy o gipangay ko sa Ginoo, nagkaroon kong pocket money. Wala gyud katrabaho ang akong asawa, no? Salamat sa Ginoo niya na apang ko'y para kanila. Kana makain ko God is amazing sa atong mga kinabuhi. Mutubagit siya sa tanan, kung unsa iyang mga plano. Kaya kita mga Exxon, kung maghangyo ko ta sa Ginoo, anda po mo, kuwan ba, kanang mo accept, mo dawat, kung unsa man ang iyang mga sagot, kung yes or no. Ihanda na ito nga kung atong kaugalingon, samtang kita, mag-alpo ka niya na atay pangandoy, no? Yes or no na yun ang sagot sa Ginoo. O kaya wait. Tatlo. Yes, no, or wait. Kanang tulo, ato na practison, nga madawat na to na. Natay ipangayo. Sa man atong ipangayo, kaayuhan. O sa man,
relasyon sa pamilya o tanan na angay na itong hangyo sa Ginoo aron na matagaan o kausayan. Atong hangyoon nga Ginoo nga siya man nakakita sa tanan sa atong mga panginahanglan. Nakita ko siya sa atong mga weaknesses. Yes, naatay mga weaknesses. No? Kaya nakita niya ang tanan. Walang nalilong kaniya sa atong mga kinabuhi. Mao nga sa atong mga pag-ampo, ingnon na to nga Ginoo kung imong kabubuton, atuman kini. Mahitaw ko kini. Pero kung hindi nimo kabubuton, ako kini dawaton. Nga kauban ang kalipay. Kauban ang pagdaig diha kanimo. Kaya ako nasayod nga nakay maayong plano sa akong nga kinabuhi. So dili ta mamugos. No? Kaya mag-una ta sa Ginoo. Magalintong niya ta. Mga igsoon ko, delikado. Nagyod ang pag-ingon na to nga iyaha ang pagbuot nga oy matuman din iyang nato. Kanindot kayo iyang pagbuot nga matuman mga igsoon. Kay iyang suportahan tanan ng mga kinahanglan. Amen? Bisay naka-experience na mga igsoon ako, mga igsoon. Praise God. Ang Diyos lang yung mahimaya. Sugad po sa akong pagka-treatment o sa akong pag-diagnosis 2022 hanggang 2025 na ng mga igsoon. Ani ako, basko, tagaan sa Ginoo. Kunya, sa akong mga adto pa sa mga ospital, mga igsoon. Di ako rin ako sa Ginoo, kaingon ko sa akong kinabuhi. Ginoo, nasayad man ka. Dili man ko alunahan. So, kung muadto kang mga doktor, ay na ang treatment, mahal, no? Pero, wala'y posible sa Diyos. Kung sa man yung mga maagi, adto ka. Musunod ka niya, no? Dili ta musulili. Kung sa yung mga paagi na bisyan, kinangalan lang na naaka nato ang pagpailo, naaka nato ang pagbulat, no? Naata pagbulat o pagpailo o pagpadayon, pagpaubos, o magpadayon sa pagbuhat sa iyong kabubuton. Okay? So, maayong hapon diya, magandang hapon po kay Sis Imay. Si Sis Imay, isa sa mga kasama namin sa Sitio Pulo, church plan, no? Sa ating daughter church diha sa Sitio Pulo. Kumusta diha, Sis Imay? Kumusta ang tanan natong mga kaigsuonan? Kumusta ang ating Bible study in church in Sisisel? Sis Imay, God bless sa inyong lahat dyan sa Sitio Pulo, Anabo, Cavite. Ang Panginoon ang siyang kasama ninyo. Sis Imay, please, pangumusta ko sa lahat natin na mga kasamahan dyan in church yung mga Bible study at evangelism dyan sa Sitio Pulo. Kasama ang ating kapatid sa pananampalataya, Sister Hazel, kasama sa ating lead pastor, Pastor Nat Paktindawan. Kumusta ang ating Bible study diha karong adlaw, no? Ngayong araw na to ay in church yung mga Bible study evangelism on that place sa sitio na alam ko nandiyan si Sis Hazel. Kumusta na lang lahat? At see you next. Loobin ng Diyos, makabiyahe ako sa Martes. At Merkules ako makarating dyan. At next Sunday, loobin ng Diyos, God's will, makita-kita na sa ating daughter church, sa ating Sitio Pulo. Kasama ang ating mga kapatiran dyan sa pananampalataya sa ating buhay na Diyos. So, ato na ta sa request kanta. Asa mo itong request kanta ni mo, Pastora? Nawala naman. Kay Pastora, nawala na. Kay Pastora April. Pastora April, di ko na makita dito ang iyong sulat sa request. Nakamuna na yata. Hindi ko na ma-type. Pastora.
Okay, so, ang atin na pag-usapan ngayon, ano pagmumulayan, salita ng Diyos, yun nga, mga kapatid ko, about love. Nauna-una ito mga igsoon, ang words love, pagkaanindot, pagkatagamtamon ang gugma. Kung mag-iskot ang gugma mga igsoon, wala na'y makulang kung gugma ang atong pag-iskotan. Nganuman, ang gugma mga igsoon, andam nga mo sakripisyo. Andam pili mo gahin kung panahon, no? Para matuman lang, umabuhat lang ang dapat buhaton mga igsoon. Mas nindot mga igsoon kung ang gugma, okay, nandito na ang request ni Pastora April. Kanina kasi hindi ko na mabasa kahit anong slice, ay ano ko, hindi ko na mabasa. Gibag ko. Imo kong gitawa, kinabuhi mong gihata, bisan sa kapulanan, wako ni mong gipasagdan. Kay sa may nahimo ko, nga namang ipangga mo, bisan sa kapagkasan, anak ka. Kay sa manang bilit mo, nga namigong mo, sa kadako sa kalibutan, imo kong nakitaan, o Diyos, pagkamayo mo. Imo kong giapihan, imo kong gipanalitan, ilatag ang kaluwasan, huwag ipanalanginan. Imo kong gitawa, kinabuhi mong gihata, bisan sa kapagyasan, wako ni mong gipasagdan. Kay sa may na okay.
Pastora April, kunya na ako play. Ako pangita. Nya kay nabakuhan magugo ini nga studio pa. So, kunya try na to unya o pangita o makita na ko Pastora April. Unya na nato matagaan o tagan. Pastora. Ngayong hapon niya, Bradjilon, may hapon niya, uban ang tibok mo pamilya, uban sa imo nga trabaho, diha sa Cebu. Ingon si Bradjilon Narcis, maayong hapon diha, Pastora. Magandang hapon po. Sister Grace Camerino from Cavite, Amos, Cavite. Sister Grace Camerino, welcome sa ating if you like, din sa Shine FM Radio 95.3. Si Sis Grace Camerino ay wife po siya sa aming pastor, Pastor Amel Camerino. Kumusta niya? Sis Grace at buong Impact family. Salamat sa Diyos sa bawat isa. Salamat sa inyong pag-watch. Sis Grace Camerino, kumusta na lang po sa buong pamilya. Kay Ma'am Shaitel, sa buong pamilya Camerino, watching from Amos, Cavite City. Our family Impact, Cavite City. Great ko ang ating head pastor diha, Pastor Nat Paglinawan, kasama ang mga co-workers, mga kasamahan sa ating pananampalataya. Salamat sa Diyos sa bawat isa. Patuloy na siya'y na kasama natin. Salamat sa answers prayer nung ako po ay umuwi dito, Sis Grace. Salamat sa Diyos dahil bago po ako ng flight, ako po ay pinag-pray nila Pastor Amer at Pastor Nat Paglinawan, at yes, God answered. Dahil po ang aking flight ay smooth and sound. Maganda po ang flight ko. Hanggang nakarating po ako sa Cebu, hanggang nakarating din po ako ngayon dito sa Lupang Sinilangan. So, ako lang po mag-isa, ngunit dahil sinagot po ang dasal natin sa Diyos, ay safe and sound ang aking mga biyahe. Sa Diyos ang papuri, sa Diyos ang pasasalamat, Sis Grace Camerino. Malaki ang aking pasalamat sa Diyos sa bawat isa, sa Family Impact in Amos, Cavite. To God be all the glory. Pastor Albert. Okay, sis. Nag-text si sis sa akin. Okay po, copy. Kumusta ang ating mga kapatiran diha, buong Impact? Salamat sa buhay na Diyos. Salamat sa buhay na Diyos natin. Diyos na siyang ating Ama. Kumusta na lang diha sa ating buong Family Impact, Cavite City. Malagasan First Impact o sa atin Sitio Pulo. Sa ating daughter church mission, sa ating mga insurance diha. Salamat sa buhay. Salamat sa bawat isa. Ang Diyos ang siyang mapupuri.
mapasalamatan at maitaas sa ating mga buhay. Dahil alam po natin na ito'y ginawa lang po natin dahil po sa ating buhay na Diyos. Bilang ating pagpasalamat sa lahat ng kabutihan niya sa atin. Kaya po tayo ay sama-sama na magpuri at magsumba at kumilala sa Kanya. Salamat sa Diyos sa bawat isa. Nakita ko ang pagkakaisa sa pagmamahal na galing sa Diyos. Nandoon yung pagdadamayan, nandoon yung pagdadamayan man sa iba't ibang sitwasyon. Ito man sa happy at sa hindi, no? In all situation, nakita ko ang buong pagmamahal at pagtiyatyaga sa bawat isa ng ating mga kapatiran from Cavite, Cebu, Negros Oriental. Pero yun lang po yung mga lugar na napupuntahan ko pa. Wala pa ako nakapunta sa ibang lugar. No? Nakapunta ako sa Cavite, Cebu at Negros here. Kung saan po ako ngayon, nag-live at nag-on air, no? Sa atin station radio. Nakita na ko lahat mga kapatid ko, maayon yun kayong Ginoo. God is good all the time. Maramdaman natin ang totoo na kapayapaan at kagalakan na galing sa Diyos. Yung kagalakan na masabi mo parang amazing, talagang amazing. Hindi mo mapaliwanag. Pero ito'y bunga, no? Dahil ang pagmamahal ng Diyos ay sumasagana sa ating mga puso at sumasagana sa ating mga buhay. Dahil po, mayroon din po tayong pusong mapagtanggap. Salamat sa ating buhay na Diyos. Sa Kanya ang papuri at pasasalamat. Ang Kanyang pangalan lamang ang maitas sa ating mga buhay. Ayan, so maayong hapon diha. Magandang hapon po kay Sir Jerome. Ganay sila, mga nasa Cavite na sila. Maayong magandang hapon pala. Magandang hapon sa lahat ng mga taga Cavite. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang Panginoon na siyang patuloy na magbigay ng Kanyang sinabi na nga, kapayapaan na galing sa Kanya. Pagpapala na galing sa Kanya. Dahil ang totoo nga, pagpapala na galing sa Diyos, mga kapatid, tunay na galak. At walang kapantay na galak sa ating mga puso at mga buhay. Kung masabi nga, parang wala tayong problema, yes. Makita, talagang walang problema. Dahil bakit? Pinagkatiwala na natin sa Diyos ang lahat ng pamahala sa ating mga buhay. Kaya wala na tayong time na mag-istinig pa dyan sa mga problema na yan. Bukos, atin ito, tinulog sa Diyos, at ang Diyos na po ang bahala nito. At ang Kanyang kapayapaan na siyang mag-ingat sa ating mga puso't isipan, siyang maging nanagana sa ating mga buhay. Saan po yan mababasa? Sa Pilipos 4, verse 4, Pilipos 4, verse 6 to 7. Ingat siya doon, huwag tayong makalala sa lahat, sa ating mga panghilangan, o sa lahat ng bagay. Bugos, idaan po natin sa panalangin sa Diyos, kasama ang ating pagpasalamat sa Kanya. Sunod, at ang kapayapaan na hindi maunawaan, no? At ang kapayapaan na nanggaling sa Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siya mag-iingat sa ating mga puso at isipan. No? Meaning to say, kapayapaan na amazing. Masabi natin, amazing talaga ang gawa ng ating buhay ng Diyos. Hindi natin
galing sa Kanya. Maamis tayo, mga kapatid ko. Yan ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa ating buhay na Diyos. Okay, so ang ating oras, mga kapatid ko, ay nasa 6 p.m. na. So, it's time to start sa ating ngayon nga pagpakli daw sa iyang nga pulong ni ining dapit sa kahaponan. Welcome, welcome, welcome ang lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. At ipaabot ko sa inyo, mga kapatid, na ang aking words ay halo-halo ngayon. Tagalog at Bisaya. Dahil mayroon din po tayong mga nag-watch na mga kapatiran natin sa pananampalataya from Cavite. So, I know na we need to be ihalo na to, no? Bisaya at Tagalog. Huwag lang English, baka mataglish tayo. Kalipay o talampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan. Okay? So, Walay mag-start na po tayo. Ang ating ngayon topic, nasabi ko lang po kanina, it's about love. Love na galing sa Diyos. Yun po ang ating pag-uusapan. Kung paano ito managana sa ating mga buhay. Kung paano ito mag-reflect ang love na galing sa Diyos. Tutusin, mga kapatid, kung ang love na naa sa atong nga kinabuhi karon ay galing sa Diyos, walang problema. Lahat malipayon. Lahat may kapayapaan. walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo. So kung may mga Biblia kayo diha, mayroon po kayong mga Bible at home, mga kapatid ko. Okay? So ibigay ko na po sa inyo ang text. Ito po ay mababasa at makikita sa unang Juan, 1 John 4, verse 7 to 12. So pagbabasahin po natin ito. Babasahin po natin ito at isa-isahin po natin ito pag himay-himay. Ano po ang sabi dito? Ang sabi po dito sa unang Juan 4 verse 7 to 12. Ingon dire, mga kapatid ko, mga igsoon, magigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nagigugma sa iyang isigataw, anak sa Dios o nakaila sa Dios. Pagkaanin doon, mga igsoon, no? Usa pa lang ka bersikulo na ana ang sagot, mga igsoon. Kumplito na ang sagot. May hapon niya, okay, Ma'am Vanessa, I know that you live in Cavite. Magandang hapon po sa inyo dyan, Ma'am Vanessa, at sa buong pamilya. Okay? Tayo po ay magpapatuloy. Sabi niya sa verse 7, mga igsoon, magigugmaay kita, kaya ang gugma gikan sa Diyos. Ang gugma sa ang nahigugma sa iyang isikatao, anak sa Diyos o nakaila sa Diyos. Kung sa Tagalog pa, mga kapatid ko, magmahalan tayo. Sapagkat ang pagmamahal ay nanggagaling sa Diyos.
At ang pag-ibig o pagmamahal na ito sa bawat kapwa natin, kung atin itong gawin at gampanan, no? Ay tatawagin tayong anak ng Diyos. Kung nandito yung pagmamahal or pag-ibig na nagmumula sa Diyos sa buhay natin, tayo'y tatawagin na anak ng Diyos. At tawagin tayong nakakilala tayo sa Diyos at kilala tayo sa Diyos. Amen? Sa kalangitan, mga bulan, Ingon ba siya dili mga igsoon sa iyong mapulong sa verse 8, ang wala makigugma sa iyang isikataw, wala makaila sa Diyos, kay ang Diyos gugma man. Kung sa Tagalog pa, i-translate natin, kung ang tao hindi umiibig sa kanyang kapwa, hindi siya nakakilala sa Diyos. Kay ang Diyos, pag-ibig man. Amen? Welcome watching from Naik Cavite. Apostolino, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kay Pastora Ini watching from Naik Cavite. God bless po sa ating lahat. Ang sabi nito sa verse 9, ipadayag sa Diyos ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong na anak, nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Unsay giingon diri mga igsoon? Ipadayag sa Diyos ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak ganhi sa kalibutan. Kung sa Tagalog pa, pinadala ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak dito sa mundo. No? Pinadala niya dito sa mundo upang tayo ay makatagpo sa buhay na walang hanggan. Yan, so maayong hapon niya, Sis Madeline Dinoyo. Sis Madeline, maayong hapon niya sa mga pamilya Dinoyo sa tanan. Sis Eden, at sa mga ating mga kasamahan niya, sa mga kapatiran, mga kaigsuunan sa pagtuo. Kay Sis Nars, kay Sis Ging, nga from Davao at from Bohol. Maayong hapon diha sa inyong duha. Di na ako makalimtan, mga sister ko, na isang first time pa tayo nag-meet sa Cebu tungod sa bulaton sa Ginoo sa Thanksgiving. First time po ta nga mag-duet, no? Kitang tulo na nagkanta, kinsa man lang ako. Sis Ging at Sis Nars, ako kanigiyong madala-dala, bisan asa ako ang mga magagandang alaala sa bawat isa sa atin diha sa Cebu. Maayong kalipay, sobrang kalipay na gikan sa Diyos nga nagkatipon tayo, kahit si Sis Ging ay from Davao at si Sis Nars ay from Bohol at ako naman from Cavite. Kami ay pinagtagpo sa lugar sa Sitio Kadugtugan, Sardinia, Cebu, sa church na kung saan na i-church ang aking kapatid na si Pastor Gideon Candelario. So, napaka-nindot tayo ang experience of that time, on that Thanksgiving, even sa crusade. Dahil sa crusade, nakita nato na
namuhat ang Diyos. Kay maraming mga tao na nakarinig sa pulong o nakatanggap sa kaligtasan sa panahon ng crusade natin na naganap diha sa Sardinia. Purihin ang Diyos. Salamat, no, sa ating purihin na Diyos. Kay tinuod ko ng iyang mga pulong, mga igsoon, na ang iyang mga katauhan ay kinahanglan bumayo sa iba't ibang lugar upang ipangaral ang salita ng Diyos at ang kaligtasan at ang paghahari. Ito. Isa ito na bilin sa lahat upang ang lahat tayo makatanggap ng kaligtasan. Dahil ang kaligtasan, mga kapatid, ay hindi na para lang sa atin, kundi para sa lahat, sa buong mundo, mga kapatid ko. Kaya, kailangan po natin na maiintindihan ito sa tulong sa ating Panginoon. Okay? So, please, magandang hapon. Magandang hapon po dyan, Sis Ju. Magandang hapon dyan sa Cavite. Okay, so tayo magpapatuloy. At kung mamaya na tayo magtuloy sa ating mga greetings, papatuloy muna natin ang ating pagmulay-mulay sa salita ng Diyos. Usbon ko mga igsoon ko, ang atong ibasa karon nga pulong sa Dios mabasa sa unang Juan chapter 4 verse 7 to 12. Ito ay pinanguluhan sa salita nga gugma. Gugma sa Dios. Okay, so sa verse 9 na tayo mga kapatid ko. Ingon dire, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ingon siya sa verse 10, ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang naigugma sa Dios, kundi siya mao ang unang nahigugma kanato. Ipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Kasi ingon dire mga igsoon, tungod sa gugma sa atong Dios kanato, iyang ipadala ang iyang anak, mao si Jesus Christ. Kung si Jesus Christ, nasayod niya kita, na si Jesus Christ, nagdusa sa cross, o namatay. Nganuman, para kita maluwas, para ang atong mga kasanaanan, no, matagaan, o pagpasaylo. Kung kita muluol, muila kaniya. Kung kita andam mapapag-o, no? Andam nga musurindir sa ato nga kinabuhi. Andam nga ubiya sa kasalanan. Kaya ang tinuod mga igsoon, ang tinuod nga paginulsol, kanamang naingon nga gibiyaan nato ang atong mga kasalanan. Di man pwede nga
Maingon ta, nagipasaylo ta sa Ginoo, pero nagbuhat gyapon ta sa kasalanan. Wata mo tanikon, no? Kinahanglan nga makita na tinatalikuran natin ang ating mga kasalanan, mga dating buhay natin, no? At mag-refer ito mga kapatid ko sa ugali, no? Sa pamatasan, o sa atong pagbuhat, sa atong panultihan. Anhaman na makita mga igsoon. Atong hinumduman nga ang Dios unang nahigugma. Kaya ang Dios man unang nahigugma, kinahanglan usab na atong dawaton o paghinag-higugma ay kita. Atong ikinabuhi ang gugma sa Dios. Sama pag kinabuhi nato sa gugma sa Dios mga igsoon. Ipakita nato ang kamaayo sa atong isig katao. Dili nato kayang butang-butangan. Dili maayo nga istorya. Bugos ato siyang tabangan kung ang mamatay igsoon nga nahuya. Dili nato iduot kundili ato siyang tabangan upang siya ay maka-recover, no? Sa kanyang buhay. Magkaroon siya ng kapayapaan at kagalakan, mga kapatid ko. Ang tinuod nga niluwas nabuhat sa mga buhat sa kamatuoran. Nagbuhat sa mga buhat nga naa sa katuwiran. Ug naa sa kaliwanagan. Muna'y tinuod nga niluwas. Mga igsoon ko. Kita mga pasalamat sa ating buhay nga Dios. Diya pa lang sa iyang pagigugma. Diya pa lang mga igsoon. Sobra-sobra na ang dapat natong ipasalamat sa ating buhay nga Dios. Kaya kung wala na siya may gugma nato mga igsoon, naunsa na siguro ang atong kinabuhi. Walay kaluwasan. Kung wala pa gid siya higugma ka nato, wala pa ipadala niya ang iyang bugtong anak aron mao'y mapako sa cross para kita mga igsoon mahinluan sa atong mga sala. Sa tinuod mga igsoon, dili ta makaluwas sa atong kaugalingong buhat. Bisan kita magpapako pa sa cross. Kung kita magyan magpapako na may mga panahon bitaw mga igsoon. Sa manang adlaw, mahal na araw ba yon? Nga na ay makita nato nga na ay magpapako sa cross. Pero mga igsoon, dili na dapat buhaton. Ano man? Wala man ay bili. Bisan ato pa na pagbuhaton mga igsoon. Kaya ang dakong bili, katumang si Jesucristo nga napako sa cross. O it is done. Tapos na. Ato lang, mutuo taniya. Wala ka taniya. Muina taniya. Nga hari. Nga Diyos sa buhay natin. Umusunod na sa iyang mga sugo. Muna ito pagkabuhaton. Aron kita, mahimong tinunan niya. Aron kita, mahimong nga niluwas yun niya. Kayo, naiingon nga naman bulan ko sa mga araw ba yun? Naiingon sila nga naipanahon sa pagpapako sa mga taong nagpinitin siya. Mga igsoon, dili na naangay buhaton. It is done that Jesus Christ died on the cross. At si Jesus Christ lamang sa kanyang pagbuhat, sa kanyang ginawa sa cross, yun lamang ang makapagligtas sa atin at wala nang iba. Hindi tayo, kundi siya ang gumawa. Atin lang, sa kanyang paggawa, sa pagligtas sa atin, bigyan natin ng halaga. Bigyan natin ng importansya. Paano na ito mabigyan ng importansya? Ikinabuhi ang kanyang mga sugo. Ikinabuhi ang iyang mga pagtulunan.
mga kinabuhi. Biyaan ang mga sala. Talikdan kini. Ug di na gyud balik-balikan. Kaya umubalik ta sa atong sala, mga igsoon ko, sama na nga ipako na to si Jesus uli. Binalik natin si Jesus sa cross para mapako. Dili man na maayo mga igsoon. Kinahanglan mga igsoon, mga ayaw tao. Saman, wisdom sa Dios nga sa matang buwan na to, di ta makasala sa iya ha. Pero mga igsoon, nandiyan na lahat ng guide. Ang pulong niya, ang salita niya, at ang banal na espiritu. Kaya ang bawat tao na kumilala sa kanya ay talagang makita natin na umiiwas sa kasalanan, nagsisikap, mag-ingat sa buhay, no? Hindi naging kampante na kung unsay makita dyan sa mundo ay suno-suno. Hindi ganon. Tungod kinaan na tayo pag-amping sa atong kaugalingon. Kaya kita mga niluwas na. Kung ang mga niluwas na ta, no, niluwas na ta sa Ginoo, magbuhat na ta sa mga buhat na naag yun, naiuyon sa iyang kabubuton. Kung naa sa kaliwanagan, mga igsoon ko, hindi na mga buhat sa kadiliman. Amen? Ningon siya diri sa verse 11, mga igsoon ko, kung ingon niini ang paghigugma sa Diyos kanako, no, kanato, kinahanglan nga maghigugma ay usab kita. Pagkaanindot mga igsoon ko. No? Ningon diri, kung ingon niini paghigugma sa Diyos kanato, kinahanglan maghigugma ay usab kita. Wala na tayo rason mga igsoon nga dito maghigugma ay sa usa. Tungod kay gihatag na sa Dios ang indakong gugma kanato. Unya ang iyang gugma, igsoon ko, wala man na magpili tawo. Wala man na magpili og sa mga tawanan ka kanang mayaman ka ba o inila ka ba? O mababa lang, wala man na magpili ang Dios. Ang iyang gugma gibuuban sa tanan. Gibuuban sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Malaya man o alipin o anumang klaseng tao basta nilalang niya. Tanan, itagaan niya pagigugma. Wala na siya gipihig ang Diyos. Wala gipihig ang gugma sa Diyos. Tanan gigugma niya. Ningon na kayo siya sa iyang apulong. Bisan ang tao, no? Nakasala. Sama sa bakula sa antulanga iyang kasalanan. Kung siya bumalik sa Diyos o makinulson sa iyang mga kasalanan, iyakin ko sa ilo. Kana nga igsoon, kapag mo buta nga, halimbawa, kita nakasala. Kung ato lang ipangayon sa Ginoo, ipasaylo na ngayon tang pasaylo sa Ginoo, nagpahilo na ta sa Ginoo ang kasalanan, no? Atong nabuhat, dili na po nato na balik-balikon. Ato na ginatalikdan. Kaya kalain po, ipasaylo na ta sa Ginoo, yan ato na pong balikan ang kasalanan. Dili na. Kinahanglan nga magpadayon ta. Nga maglakaw na pinasaylo na o nilos na. Amen? Naingon siya dire no? Paghigog mo ay. Paghigog mo ay. Ang paghigog mo sa isang katao mga igsoon, ikaduhang sugo na. Kung basahon na to sa Mateo, no? Chapter 22, verse 37 to 40. Mauna ikaduhang sugo sa dakong sugo, no? Sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang sugo, higugmaon nato ang atong isig katawo. Unya ang salitang pagigugma mga igsoon na ang kamaayo ka nato, no? Dili ta basta-basta magpasakit sa atong isig katawo. Dito basta-basta nga patagag istorya sa atong
tawo. Kaya kung masakitan siya, masakitan sa ta. Muna tinoon ng gugma, magikan sa Ginoo. Bisan usa ka pinulungan, dili ta mo basta-basta mo bungat. Kunya masakitan ang atong isig katawo. Kinahanglan magbantay ta sa atong mga pinulungan. Kay moabot ang panahon sa atong atubang sa atong buhay nga Dios. Moatubang ta sa atong buhat o sa atong mga pinulungan. Iya kining pagalantawon kung kita angayan sa iyang gingarian. Nag-ingon din sa verse 4, wala pa'y tawo nga nakakita sa Dios apan kung maghigugmaay kita, magpuyo ka nato ang Dios o mahimpit dinhi ka nato ang iyang gugma. Pagkaanindot mga igsoon ko. Pagkaanindot. No? Yes. Sa atong henerasyon, may nakakita ba sa Panginoong Hesus personally? Wala. Pero, salamat sa iyong mga pulong, na mo'y atong nabasa karon. Ha? Nakadungog ta sa iyong mga pulong, na siya di ay unang nagigugma ka na to. Ha? Siya di ay unang nagigugma. Kung kinahanglan, nga ato pong patusundon. Ingon si dire, no? Walay taong nakakita sa Diyos. Apan kung makigugmaay kita. No? Magpuyo ka nato ang Diyos. O maghimpit dinhi ka nato ang iyang gugma. Kung magigugmad ka mga igsoon, ato giyang pagabuhaton sa atong isig katawo. Ang Ginoo duol sa taong mahigugmaon. Kuyon ko muna ana. Ang Diyos doon sa tao nga mahigugmaon na tao. Kaningon man siya dire. No? Magigugmaay kita. Magpuyo ka nato ang Diyos. Kanya, usa may ki para mahingpit nato ang gugma. Una-una nato nga ang Diyos yun o nangigugma ka nato. Kanya, dako kayo ang iyang gugma. Ang gugma niya, no'y nagaluwas ka na to, nagahinglo sa itong mga kasalanan, pinaagi sa iyong sakripisyo sa cross ng Kalbaryo. Ato ginapaga, laging i-mindset sa itong mga una-una, mga igsoon ko. Aron ang gugma, nagihatag na sa Diyos, kanato, ato na, magamit adlaw-adlaw. Ato nang ma-apply. Ug ato nang maipakita sa atong isig katawo, mga igsoon ko. Na pinaagi sa atong mga pinunangan, pinaagi sa atong mga buhat. Mapakita nato na, no? Ma-apply nato na sa atong isig katawo. Halimbawa, ang gugma usab mga igsoon, mapasuyloon, mapailubon, no? Mapailubon, mupasaylo usab, andam usab nga maminaw. Andam siya maminaw. Ang gugma nga gikan sa Dios. Ang gugma nga gikan sa Dios, dili hangbugero. Naa kaniya ang pagpaubos sa iyang kaugalingon. Andam siya maminaw, kung unsa ang ibati sa iyang isig katawo. Andam siya nga mudamay niini. Kung kiniman, ito man ay mahirap man o sa ginhawa, no? Naa siya. Dili siya mawala. Muna'y gugma nga gikan sa Diyos. Nga bisan ang atong isig katawo, no? Makaimuta nga kani man ko mga igsoon, example ko sa inyo, no?
Kani atong batasan, kani ato ba? Natong batasan. Siguro nasayo na mo niya na. Kani ato natong batasan nga wala pa ta sa Ginoo. Usama itong mga batasan kani ato ba? Nga wala pa ta sa Ginoo. Nga wa pa nato isabuhay ang iyang gugma. Usama itong mga batasan, may gugma na ta sa taong may gugma na to. Mutabang na ta sa taong, mutabang na to. Pero katong mga tao nga dili makatabang nato, di ko nato tabangan. Accept ba na mga igsoon? Ako mo accept ko niya na. Pero saan na to? Bili na karon. Kaya naa naman, himubo naman ang gugma sa Dios sa atong mga kasing-kasing, mga igsoon ko. Kinahanglan mga igsoon nga manggon ta. Dili kami ngon nga alinis na ako simula noon. Hindi oy. Dili nalinis ta tungod sa gugma sa Dios. Tungod sa gibuhat sa Dios. Sa atong nga kinabuhi. Atong giupin ang atong heart. Kaya nakarealize ta nga sa atong nga pagsalig sa atong kaugalingon lamang, puro tayo palpak. Pero sa diha nga niduol tayo sa atong buhay nga Dios. Kung gisamnitan ang atong kinabuhi diha kaniya, pagkaanindot di ay. Pagkaanindot di ay sa atong kinabuhi. May hapon niya, Brother Candelario from Cavite City. Manang Lani Candelario, family. Manang Pranin Candelario from Baguio, Imos, Cavite. At sa buong compound ng IBS, magandang hapon po sa inyong lahat. Ang Diyos ay patuloy na magbubo sa mga panalangin para sumatapusa. Nakita niya ang bawat isa sa atin ngayon. Salamat sa ating buhay nga Diyos. Nagalampal sa unahan, apang karong gibawi. May nga po diyaw, watching Sis Raquel Kalimot. Asa man ka ngayon, Day? Naba ka sa Manila or naara ka diri sa Nabonbon? Niagi ko ato Merkulis ng gabi naman yun to kasi alas 6 na. Niagi ko diha sa Manabonbon from Bais, Tanhay, Pal-ew. Niagi ko diha, niuban ko sa akong magulang dire sa amo nga tirahan dire sa Balok Santo Niño. Wala na ko'y panahon nga mubaba diha, munaog diha sa Namonbon kay gabi naman. May nga po diha sa tanan nga mga kaikilaan ko diha sa Namonbon, sitio Namonbon. Ngayon si Pastor Candelario Raymond, maayong gabi gabi na di ay. Kung saan namang oras oo, gabi na di ay. 6:41 na di ay. Salamat sa atong buhay nga Dios. Wala na ko kamatik di ang oras nga gabi na di ay. Nindot manggod kayong pulong sa Ginoo kung ato yung ibutang sa atong unahon na kasing-kasing pagkanindot mga eksol. Di kita malato mga eksol sa iyong mga pulong. Tungod kay makita nato na ma-feel nato ang tinuod na kapayapaan, tinuod na kalinaw o kalipay. Samtang magpukli tayo sa iyang pulong niya, marimay usab ang atong mga kinabuhi, atong mga ginagmay nga usaban. Halimbawa, na at patay alayuson sa atong mga kinabuhi, marimay usab mga igsoon niya, ato kini mabag-o. Pinaagi sa tabang sa Dios. Pinaagi sa atong pagsurinder, pagsubmit sa atong kinabuhi diha kaniya. Watching Pastor si Pastor to nag-watch. Pastor Renato. Hindi ako nagkamali, Pastor Renato watching. Sis Raquel Picayo watching from Manila. Magandang hapon po sa lahat ng taga Manila. Si Sis Raquel Picayo, isa sa mga kasama ko noon.
no? Sa treatment. At purihin ng Diyos, siya din po ay isa sa mga warrior o survivor. Salamat sa atong buhay nga Diyos. So, yun nga ang ating oras, no? 6:43 na, malapit na pala 7, kaya pala sabi ni Brother Raymond, maing gabi ha. Salamat sa atong buhay nga Diyos. Ang atong topic ngayon mga igsoon, pinaka-anindot yun. No? Kay, nag-isgot na ni sa gugma. Kanya, sa gugma yun, namug na ang tanan. No? Tungkol sa dakong pagigugma, natagan o kalinawan ang atong mga kinabuhi. Natagaan o pagtagan. No? Tungkol sa gugma, sa atong buhay nga Diyos, itagan ang taniya dito sa langit o mga puluyanan. Sa tanan nga nagtuman o nabuhat sa iyong mga sugo, sa iyong gugma. Mga igsoon ko. Diragin na ito kalimtan mga igsoon na pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mawitaw nga, sige ginato na pa-remind sa atong mga nagkasing-kasing na ako atong inipagatunan at lao gabi. Kasi once nga malayo ta sa pulong sa Ginoo, no? It's time mga igsoon nga muduol ang kaaway, no? Kanya di niya ta kabantay mga igsoon. Madalis pang niya ta mga igsoon. O kinahanglan nga magatuon ta sa iyang mga pulong. Atong ikinabuhi, ato lang i-remind ang iyang gugma o grasya. Nagihatag ka na to, mga igsoon ko. So, dagan pa mga reference diri sa Biblia about sa gugma. No? Ako na lang nihatag niya kaninyo kay medyo gabi naman, no? Panahon na po nga magkaon na po ta sa atong mga pagkaon, dinner, no? Sa ating physical na body, no? Kini nga pulong sa Ginoo, pagkaon niya sa atong spiritual. Salamat sa atong buhay nga Diyos. Salamat sa mga viewers online. Magkita ko sa langit. Okay? So, ibibigay ko lang po sa inyo ang mga Psalms. Some mga another mga verses na pwede ninyong basahin sa inyong tahanan. No? Na-refer ito sa gugma. Nagikan sa Diyos. Ang ating ibasa kanina, mga kapatid ko, na sulat ito sa 1 John chapter 4, verse 7 to 12. Okay niya ang gugma, nagikan sa Diyos. O, kung ato yung palaliman, ang bahin sa gugma, mabasa usab sa 1 Corinthians 13, verse 4 to 7. Palaliman natin. Dito, mabasa natin ang mga kahulugan sa gugma. So, ibigay ko na lang ito sa inyo, mga versikulo, no? Kayo na po ang magbasa nito. Kini nga versikulo na usap mabasa sa Juan chapter 14 verse 15. Gayon dire, kung nahigugma kamo kanako, no? Tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mismo si Jesus. Nagingon ito, giulit pa niya sa verse 23 sa maong usab na chapter. Ingon siya, higugma, no? Ang naghigugma kanako magatuman sa akong mga sugo. O ang wala nahigugma kanako, no, sa verse 24, dili kini magtuman sa akong mga sugo. Klaro kayo ang mensahe sa pulong sa Dios. Na kung kita nahigugma, tungod kay siya una nahigugma, so dapat
na ang gugma dili ka nato. Kung tinuod kita nga higugma, maina sa ato nga kinabuhi, no? Na nagasunod kita sa iyang mga sugo, sa iyang mando, no? Ug makita, ug mag-manifest ang Christ character sa ating mga buhay, mga igsoon ko. Good evening, Sis Elis Alonso. Magandang gabi po sa inyo lahat. Okay, so, hindi ko na pahabain pa. Ang iiwan ko lang sa inyo, mga kapatid ko, mensahe na kinahanglan mag-istinita, no? Magpabilita sa gugma nga gikan sa Ginoo. Kaya kung kita nagapabili sa gugma sa Ginoo, mga igsoon ko, tanang maayong buhat nga angay natong ibuhat sa atong isig katao, atong yun ang mabuhat. Kaya naaman ang gugma sa Ginoo sa atong kasuluran. Kanya, padayon sa kita nga tuon sa iyong apulo, kay mo na kinahanglan, no? Sa atong katapusan sa atong nga kinabuhi. Mao man ni magparimahin sa atin. Uban ang banal na espiritu na pinagkaloob sa bawat isa na sumampalataya sa Kanya. Kung tayo yon, mga kapatid ko. Tandaan natin, lahat ng mabuting salita, mabuting gawa, bunga ito sa gugma nga gikan sa Dios. O ako manghinaot, nga mao ni makita sa ato mga kinabuhi. Samtang nagahulat kita sa iyong pagbalik. Ang Ginoo, mga panalangin, magauban kanatong tanan. Maayong gabi. Bisan mo pa, butang kagulaan, ang akong pa, nagayod pa dayon, natusa mo, luyan na lang ang turo niya, ako magmalipayo, ang turo niya, makitang himaya dito sa syudad nga labing matapong kiandam sa matino mga butang ining kalibutan ang tanan man pulos kagawangan ubanan ba hindi o kalingawan mga hanap lamang ka ng tanan ang turo niya ako magmalipayo ang turo niya makitang himaya dito sa syudad nga labing matahong giandam sa matino ang panahon na atong ginabuhi. Okay, mga yuko pasensya sa ato nga pastora, April. Hindi na ako mapangita ang imong nga songs. Pastora, Ligayo ng Ginoo sa hindi na ako ma-view ang imong nga songs request. Pasensya na yun, Pastora April.
Bagora man ko diri nga, bagora ko na gamit ining pag-operate ining Shine FM studio. Medyo kawal-hawal pa nga ako nga mga paggamit. I hope you understand, Sora. Okay, so ato na kita sa mga pagtapos sa atong panag-uban ni station o panag-uban sa atong live FB. Maayong gabi niya, good evening, Sister Miriam Camerino from Cavite City. Ma'am Miriam, Sister Miriam Camerino, magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa Cavite, sa Malagasang First Infant Family. God bless po sa inyong lahat dyan sa Cavite. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay, ikaw gusto ko kana. Apanayaw kabalaka, ang tulong sa Dios, hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Ato kita sa pagtapos sa atong panagkita nining live FB o sa Shine FM 95.3. Aging pagtapos, mga igsoon ko, ato kita sa mga pag-ampo. Amahan nga langit nun, Diyos nga makapangyarihan, Diyos nga walay pagkausap, Diyos nga naghatag sa gugma o nagahatag sa kaluwasan, sa matapusa nga miila kaniya. O Diyos, salamat sa imong mga pulong karon. Salamat sa mga pulong nga mo nadungog o nabasa nini mga orasa nga nagparimay nito kung unsa kadako ang imong paghigugma diri kanamo. Kung kinahanglan nga kami usab makita ang gugma sa matapusa kanamo. Amahan, daghang salamat sa imo nga pag-uban sa matapusa. Salamat nga ikaw kanunay
nagahuna-una ka na mo para sa among kaayuhan. O ang imong pulong, mo'y kanunay, nga napagparimay sa matuko sa kanamo. Sa diha nga amo kini pagkasundon, o i-apply sa among mga kinabuhi, ang imong saad among madawat. Salamat, Amahan. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa tanan imong gibuhat para kanamo. Amahan, ining dapit sa kagabiyon, padayon ikaw magkauban sa matakusa kakinabuhi. Saan man sila nga dapit karon sa Luzon, Visayas at Mindanao, even sa ibang bansa, even sa buong mundo. Ako na sayon, imo nakita ang tanan, tibuok kalibutan. Salamat, Amahan. Kanunay ka nakabantay ka na mo. Kanunay kang nagahatag o nakaproteksyon sa katakusa ka na mo. Daghang kayang salamat, among Diyos. Ding dapit sa kagabiyon, among itugyan, kanimo ang among mga kinabuhi. Ikaw ang magauna sa among mga kinabuhi, sa mga susunod pa nga oras sa among kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa pagtubag sa mga pag-ampo. Salamat, Ginoo, sa imong pagigugma. Salamat, Ginoo, sa tanan nga imo ang gihatag diri kanamo. Ang imong ngalan magmantala sa tibok kalibutan, o ang tanan magalugod diha sa imong atubangan. Ilon ka nga Dios, Dios ug hari sa tanang mga hari. Wala kami alang mahimo kung wala ikaw sa mga kinabuhi, o Dios. Salamat sa imong pagkamaayo diri ka. Kining tanan, amo kining isa kaliya kanimo. Amo kining ipasalamat. Imo ang tanang kadungganan. Amahan. Kaya lamang sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. In Jesus' name, Amen. Muli, magandang gabi po sa ating lahat. Ma'am Rowena Santiago, happy watching, maayong gabi sa inyong tanan o sa inyong tibok pamilya. Sa ngalan sa atong Diyos na nakakaroon sa trono sa kalangitan, ug sa iyang gahom kauban ang mga anghel, sa ngalan sa atong manager station sa FM Radio Pastor Gideon, ug sa ating in-church station Golok Church Station Radio FM 95.3 Pastor Sabri Candelario. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. God bless.